si Eva o si Adan maoy nahimong ginikanan sa tanang katawhan niya, kining maong ginikanan na tintal sa yawa kadtong bitin, mao na nga wa nila mapapuyo ang ilang mga anak dito sa paraiso. Ni anata ng tao sa gitawag o walog sa mga luha, lugar sa kasakit kining kalibutan. Muna bisag unsaon natog paningkamot dinhis kalibutan nga malipay ta, di na gina mahitabo. Nga naman kay hasion gitas bitin, kay gitagna naman sa Ginoo nga hangtod Dios katapusan mag-away kita, mag-away gyud ang babay ug ang bitin, hasta sang kaliwat sa babay ug ang bitin. Lingay mong tupad ina way mga bitin dito sa inyo na oy usahay gani tupad na ni mog higda na nay bitin diha, no? Usahay kasaw na ni mog kaon ana, oh usahay kauban na ni mos opisina ang mga bitin adini sa simbahan. Usahay gani magwali pa ang mga bitin ana. Pero kasagaran gyus bitin di gina mamalit og slat, kasagaran ba ang katurag yung mga dili bitin mo ay mupalit og slat. Naing na ko na imong tupad na pila na kaslat imong napalit. Huwagin na siya kapalit og slat, basig bitin na siya. Ano, no? Muna, ang Ginoo, kay di man sa siya musurinder, ingon siya, di sa ko musurinder sa bitin, abi kay nabuntog man tong unang tao nga akong gihimo nga mga buutan nung taka ito, maghimo kog bag-o nga babae og bag-o nga lalaki. Og mauna ni ang kinabuhi ni Maria og ni Jesus. Si Jesus mao ang bag-ong Adan, si Maria sad ang bag-ong Eva. Ang ilang gipanganak dili na ang mga tao sa kalibutan, ang gianak nila sa ilang partnership ni Jesus o ni Maria, gianak nila ang simbahan. Kinsa tong mamimbro sa simbahan, o niya musunod yod sa pagtulunan sa simbahan, maoy maluwas gikan sa bitin. Kuha mo? Gilain na sang lingi sa imong tupad na magpamimbro ka sa simbahan. Na pamimbro ka. Nga wala ba manglingi ang uban. Dunay duha ka paagi aron mamimbro ta sa simbahan. Ang una mao gyud ang sakramento. Kining pito ka sakramento: bunyag, kumpirma, kumpisal, eukaristiya, sa pinag-usa kaminyoon, ordens pagkapari o hilog sa masakiton. Kining pito makapahimo ni natong usa, one with Jesus. Nga diin man ay gasukad ang atong pito ka sakramento, gikan ni atong tubig o dugo nga mibaha sa kilid ni Jesus sa dihang gidugsak ang iyang kilid sa bangkaw. Kanang ni agas nga dugo og tubig, mauna na siya ang seven sacraments. Ug maunay naglangkob, nagligon sa simbahan. Labi na sa ato yung simbahan, ang Catholic Church, ang seven sacraments. Muna ang ubang mga simbahan, di pa kayo klaro, dili sa sila mudawat anang seven sacraments. Nya katong mudawat sa seven sacraments, mao toy atong tawgon og klaro-klaro sigon sa atong perspective.
Pero ang ikaduha nga requirement aron mamimbro ta sa simbahan mao ang pagpuyo sa kinabuhi nga gipuy-an ni Hesus og ni Maria. Wa say kapuslanan ang atong pagdawat sa sakramento basta di sad ta mo puyo sa kinabuhi nga gipuy-an ni Hesus og ni Maria. Ug unsa may ilang kinabuhi nga gipuy-an, matud pa sa ato diring aning atong gospel, nagbitay sa cross si Hesus, nagbarog sad si Maria sa tiilan sa cross. Kamong mga ginikanan nga ni Adin Heron, okay ra ninyo ang inyong anak bitayon sa cross, mubarog ra mo o masuko? Hoy, tubag, ginikanan ba? Okay ra ninyo inyong anak bitayon sa cross, niya mubarog ra mo dito? Dili, kaliwat mo sbitin. Kaliwat mo sbitin. Mauna karon ang bitin, sige yung away. Unsa may panglingla na sa rosbitin, ang una na itong ginikanan, gilingla partig pagkaon. Karon ang lingla na sa siyawa, parte na sad og human right. Akong katungod. Ana, human right. Bantay-bantay gin mo anang human right na to. Anha kita diha makuha siyawa. Muna daghan na kay karon gasige ingon ako ning right. Way labot ang Ginoo ani, ako ning right. Mao man sa nagyapon dito sa Book of Genesis, niingon man ang yawa, ang bitin, kan ana ayaw pag-agad sa Ginoo kay nigkaon nimo aning prutas nga iyang gidili, mapariha na kas Ginoo, ikka na maoy maghukom unsay right og what is right and what is wrong. Ika na mo'y maka-establish sa imong personal right. Muna na karon human right. Kung sa may gisunod ni Maria o ni Jesus, dili human right, divine right. Divine right, ang kabubuton sa Dios. Sige, laing lingi sa imong tupad, ina, kung sa ro'y imong gisunod nga right, divine right, o human right. Muna, ang uban ka, duka-duka ra ba lang. Magsunod ganitas human right, makuha din tas yawa. O mauna na ron, magbangi naman yung atong human right. Inigbangi na si human right, bisag managsuon, mag-away. Bisag managsuon, magpinatya na kay ako ning katungod. Ingon sa tungod sa ako sa ning katungod. Kinsa man ka. Di ba? Pero adto ta sa divine right, ana mahiusa kita. Mahiusa. Mauna ang mga sugo sa Ginoo, pulos gyud nag-promote og divine right. Pasabot, ang katungod sa Ginoo nga modiktar sa iyang hinimo. Kay siya may naghimo na tong tanan, kinhanglan siya say mudiktar unsay angay mahitabo nato. Munang ingon siya, tamparoson imong pikas aping, patamparos lang pikas. Awayon ka, higugmaala ng imong kaaway, ako ng katungod nga musulti nimo ana. Pasaylo ala nagkapituan kapito. No, muna gibuhat ni Maria og ni Jesus, aperting patayang Jesus. Nga, unsa man tong iyang kamatayon sa cross, success or defeat? Kinsay mo ingong success, taas ang gamot. Ang di mo taas, defeated na. success to siya. Nga, ang sunod pangutana, musunod ba mo sa iyang success or mo deny sa iyang success? Kinsa to'y musunod, taas ang gamot. Okay kayo. Tulo na lang kabuok ang wa mo isa. Mauna yung mga bitin ron aning misaha. Kamu sa diyang naminaw sa online, otro saan mo, saan mo yung kankuan. O niya, unsa may part sa iyang success, nag-antos ang simbahan karon nato, dako kay Byronon. Na ay Byronon din he, nga mga 38,109 pakaslots. 500 pesos per slot.
andam ba mo mo palit ani? Lai ipamaligya na nang inyong human right kanang imong mga alahas, imong mga kanang imong mga tinigom nga kwarta, imo man ang right, no? Ibaligya na niya, ipalit din he og slot si SBF dag tag 500. Ing na nganong imo man ang gibaligya, ing na ako na ning himoong divine right. Ah, di ba? Eh kita ra ba di ra ba kita palit. Nya si Mama Mary sad, no, karon Mother of the Church sa ato din hing diocese na ay bayronon ditong kuan 6 million na lang hinoy kuwang mo nang naatay 6,000 ka slots na MMHD para sa Kapilinya di Fatima tag 1,000 pesos per slot. Ala sige, palitan na ni para atong ihatag nila ang divine right. So ang atong SBF dag na nay 21,891 ka slots na halin, yan na pa'y 38,109 ka slots na available, 500 pesos per slot. Yan na asa ni siya 16 slot challenge na tag 8,000 per challenge, nakadawat na sa tag 23 ka 16 slot challenge. Yan nga tong halin sa MMHD, katong para sa Kapilinya, niabot na sa doog 389 ka slots na pa'y 5,611 ka slots. Nga nga to sang DSAP, open pa para sa gustong mo invest. Kaning akong ipanghisgutan, pulos gini para sa kaayuhan sa simbahan. Malipay si Maria nga maoy inahan sa simbahan. Kita, igo lang tang musunod, unsay gusto sa simbahan. Dili ang gusto sa atong kaugalingon. Kung ato ning himoon kitang tanan, mubaha gyud ang grasya. Katong nibaha sa kilid ni Jesus, maumanto ang grasya nga langit nun. Kung ato sang sundon ang gipangayo sa simbahan, atong hupayon ang panginahanglan sa simbahan, pinaagis atong material o spiritual na pag kaning hatag ba? Mahimo gisad tang malipayon kay mubaha man ang grasya nganhi nato. Nanay istorya nga tradisyon na kadto kunong sundao nga miduslak sa kilid ni Jesus, murag duna man to siya ay depikto. Unsa man to iyang depikto adto, di man tingin to katarong og tabi or di ba to katarong og tanaw nga napiksan siya sa dugo og tubig nga ning agas pagduslak niya naayo siya. Wa mo kasabot? Wa mo kasabot no? Oh, mo na siya kung mahaduol ka sa simbahan, mapiksan lang ka sa grasya simbahan, igo na nga musulbad sa tanani mong problema. Di ba? Ang iya ganing pagkaduol ni Kristo, pinaagi ganing pagduslak, unsa nakata nga pinaagis pagampo, pinaagis pagpalit og slat, pinaagis pagtampo sa imong serbisyo pag-alagad. Muna kaniya itong mga lictors, kaniya itong tigkanta din he, pwede na gini sila mga matay. Kaya nga naman, wara na ni ambit, ni apil yun. Kaniya itong mga sakristan, apil na ning nagwali, pwede na ni. Niya ka mo, kaya wa man mo mag-lictor, wasan mo magwali, wasan mo mag-sakristan. Kung sa may inyo, so simple ra kayo, palit ra mog slot or kanay inyo mga silingan, tabangan ninyo ang naglisod ng mga silingan kay mao na sila'y kabahin sa atong simbahan. Mao na diri sa atong tubag sa salmo ni ingon ta, ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Kinsay gipasabot ani si Maria og si Jesus, nahimo nato silang atong kaliwat nga mga tao na hugno ang atong pagkatao pinaagi sa pagkatintal ni Adan og ni Eva, gibangon kini og gidala balik ngadto sa langit ang atong dungog pinaagi ni Maria og ni Jesus.